Guys, atong arayon si Kabukid. Dexter kay nag-harvest siya. Kaya sibuyas ano. Ito tanawon. Hawan tagkadit guys. Kabukid na Dexter. Ha. Try siya guys oh. Huy! Oh, pula ta kakal. Pula. Sikuin pa. Nakulan. Kaya bulan na may ambulansya. Nabangga man di ay. Motor. Kisa motor. Bon. Oh, dia bangga dia ay. Pistol. Ah, si Kabukid oh. Ah, Kabukid. Shout out tadi. Asan live ni mo? Asan live ni mo dia? Ah, try. Try guys oh. Putag time. Tahu. Bertada. Boys po, pobre. Amigos carbon manguha og cherry. Ay, nangita na pulun ta. Ah, wala na may magtanong mo. Daw, tanong ka dili na kuha. Di na kuhaon. Saong kontrahan sa tiyan. Ah, Yan, kaya nang tagadiyan. nasiyaan. Hadlok naman. Hadlok sila. Mari, noon. Wa mo kay bahagi. Nina. Ay, namubalik dia. Kaya iwan na ko ginan siya. Ayan guys, oh. Ah, sila. Tsura natin, harvest time na, oh. Ah, sila, oh. Ah, Kabukid, oh. Mayok ka bukid. Oo. Ah, kita na sa Amerika niyo, klaro ka.